Lagon ang Diyos ning matahom na usab nga kabuntagon maayong buntag kaninyong tanan ako mga higumang igsoon sa Ginoo og mga higala aniya usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwawali ug aniya usab kita nining matahom na usab nga adlaw palayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug mga igsoon ang ato karon nga pagatun-an mao na sa kini ang atong mabasa dinhi sa sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo sa iyang sulat sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 paingon sa 19. Ang sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo alang sa pagtambag sa mga dato. Praise God. Ako pagbasahon mga igsoon. 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 paingon sa 19. Kung may tungod sa mga dato niining kalibutan sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diya sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, kung dili hinuon diya sa Dios nga nagahatag kanato sa maligayaon gyud sa tanang butang aron atong kalipayan. Kinahanglan managbuhat sila maayo sa pagkadato sa mga maayong ginuhatan sa pagkamaghihatagon o pagkamapaambiton. Sa ingaw niini ginabutang nila alang sa ilang kaugalingon ang maayong patukuranan alang sa maabot aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gyud nga kinabuhi. Praise God. Dalagon na Dios migsoon si mga pulong. Dinhi migsoon sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo. Siya dasig ng igsoon kaniya sa pagtudlo ug sa pagtambag sa mga dato usab. Sila nga mga adunahan o mga sapian ng igsoon dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Sa atong panahon usab karon ang pulong sa Dios nagatudlo kanato nagabilin o tambag sa matag usa sa nakabaton o mga bahandi o mga dato kung unsaon nila sa paggamit ang grasya sa Dios ang mga bahandi nga gihatag kanila migsoon sa Ginoo. Atong basahon pagbalik migsoon 1 Timoteo 6 bersikulo 17. Ug may tungod sa mga dato niining kalibutan sugua sila sa dili pagpataas sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diya sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, kung dili hinuon diya sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gyud sa tanang butang aron atong kalipayan. Dinhi migsoon ang atong igsoon si Timoteo sulatan siya ni Apostol Pablo aron sa pahinumdom maigsoon sa mga dato nining kalibutan sa atong panahon karon ato pa maigsoon sa pagsugo kanila maigsoon ato pa ug may tungod sa mga dato niining kalibutan so tanang mga dato maigsoon nining kalibutan dili lamang alang kanila sa unang panahon ang mga dato sa panahon sa mga apostoles, panahon sa atong Ginoong Hesukristo, panahon sa unang mga Kristiyanon, kundi sa atong panahon usab karon sa atong kalibutan sa tibuok kalibutan ang pulong sa Dios migsoon matupad dinhi migsoon sulti sa matag usa matupad migsoon ni Apostol Pablo sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon
So una gid may igsoon, sultihan, suguon may igsoon ang mga dato sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon, dili sila magpagarbo may igsoon. Hallelujah. Sa atong panahon karon may igsoon, amo kini atong makita kasagaran may igsoon sa mga dato adunay panghinambog, no? Adunay ilang pagpasigarbo sa ilang kaugalingon tungod kay sila dato. Apan mato pa ang pulong sa Dios may igsoon nagsugo kanila sa dili gid pagpahitaas sa ilang kaugalingon, dili sila may igsoon magpalabi o pahitaas sa ilang mga hunahuna kung kinsa sila tungod kay aduna sila'y mga bahandi kay dato sila. Padayon ta mato pa may igsoon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diya sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. So dili nila ibutang mato pa may igsoon sa pulong sa Dios, dili nila ibutang ang ilang mga hunahuna, dili nila ibutang ang ilang mga paglaom, dili nila ibutang ang ilang pagsalig may igsoon diya sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Walay kasiguruhan. Ngano man may igsoon walay kasiguruhan. Atong makita may igsoon ug atong mahinumduman nga ang tanang bahandi sa tao may igsoon adunay katapusan, no? Unsa man ang atong mga bahandi nga atong mabatunan, unsa man kita kadato, daghan mga sapian may igsoon nga sa pagkakaron atong nakita nga sa una, sapian sila, kwartahan sila may igsoon, bahandianon sila, apan sa pagkakaron may igsoon nahimo gyapon sila nga kabus, no? Nahimo gyapon sila nga napobre tungod kay wala sila may igsoon magamping, no? Wala nila hunahuna o planuha may igsoon kung unsaon nila paggamit pagdumala sa insakto may igsoon sa mga bahandi nga naa kanila. Ang uban may igsoon giwaldas lamang diya sa mga bisyo, daghan mga dato may igsoon giwaldas nila ang ilang bahandi diya may igsoon sa mga sugal, sa babae, unsa ba may igsoon nga mga kalingawan diya sa mga kasino. So ang uban may igsoon diha nila gigamit sa walay hinungdan nga pagbutang diya may igsoon sa wala nila maplano nga mga negosyo bakaha may igsoon. Wala nila may igsoon tuni og maayo sa wala pa sila mosunod sa mao nga mata nga sa mao nga negosyo, o mao kini may igsoon ang makapahimo kanila may igsoon nga kabus, no? Talawala nga sila sa una may igsoon mga kwartahan o sapian. Ang uban mo sa may igsoon ang ilang mga bahandi diha nila may igsoon giwaldas may igsoon sa mga butang nga walay pulos may igsoon, sama niining pag sulod diha may igsoon sa mga industriya may igsoon, sama niining pag treasure, no? Daghan may igsoon na pondoy tungod niining treasure, no? Usa sana may igsoon nga bantayan may igsoon sa mga dato nga dili sila may igsoon malingla, mailad may igsoon niining treasure industry, no? Tinuod adunay uban nga dato nga nidato og samot tungod sa treasure nga ilang na kuha, apan daghan may igsoon mga dato may igsoon mas daghan ang na pordoy hinuon, na pobre hinuon may igsoon tungod sa treasure. Gamay ra may igsoon ang atong madungog makita nga tungod sa treasure may igsoon ni sapian og samot, kasagara may igsoon. Bisan gani dili dato katong adunay lamay igo-igo unta na pordoy may igsoon nahurot ang ilang mga bahandi, ang ilang mga kabtangan.
nahurot ang ilang kwarta tungod maigsoon nining matang sa trabaho maigsoon sa treasure hunting. Basta nga di kinahanglan maigsoon atong bantayan mato ba maigsoon nga dili nato ibutang ang atong paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, no? Mo'y atong pag-unahuna nga diha sa sigurado na gyud nga kita nga modugang pang atong bahandi masapian kitag samot kung mosulod kita ni anang mao nga mga negosyo apan diha maigsoon kanang tanan walay kasiguruhan kung dili kita maigsoon mag-aampo dili kita mangamuyo sa Dios nga giyahan kita niya sa husto nga paagi maigsoon sa paggamit sa mga bahandi nga gihatag sa Dios diha sa tao maigsoon. Kung dili hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa maligayahon gyud sa tanang butang aron atong pagkalipayan. So atong ibutang maigsoon ang atong paglaom, ang atong pagtuo, pagsalig maigsoon madto pa sa Dios lamang nga nagahatag kanato sa maligayahon gyud sa tanang mga butang. Ang Dios lamang maigsoon makahatag sa tanang butang madto pa sa maligayahon gyud. Hallelujah. So dili maigsoon ang kalibutan, dili ang unsa man nga atong ginahuna nga maayong negosyo nga mao'y kasagaran maigsoon gipaningkamutan sa mga tao nga mao kini ang maayong negosyo, mao kana ang maayong diha ka magbutang sa imong puhunan sa mao nga pamaagi nga modugang ang imong kwarta, no? Diha sa pagbutang maigsoon sa unsa ba ka maigsoon sa pagpaporsyento, no? Mao kini maigsoon ang kadaghanan maigsoon ang ilang kwarta, ang ilang bahandi diha nila maigsoon gamit sa pagpaporsyento sa mga tao, no? Apan kasagara maigsoon sa kining mga sapian nga nagpaporsyento maigsoon atong makita ug atong madungog nga kasagara kanila maigsoon hinuon nga gabaan hinuon, no? Wala sila maigsoon mo o samot sa pagkadato kun dili maigsoon kasagara maigsoon kini ang nagapahulam sa mga kwarta nga labi na katong mga dagko ug tubo naga 5-6 unsa ba maigsoon nagapaporsyento ang uban adunay dagkong mga balatian maigsoon ang uban daghan maigsoon mga dili maayo nga resulta maigsoon tungod maigsoon sa ila nga gisudlan nga paagi maigsoon sa negosyo nga mao kini maigsoon ang pagpaporsyento. Maayo man ang magpahulam maigsoon ug kung aduna may porsyento dili usab hilabihan ra ka dagko maigsoon sama niining 5-6, no? Tag 10%, 20%, halos na gani ang uban maigsoon 40%. Kung magpahulam sa ilang kwarta maigsoon apan kasagara maigsoon ang nagabuhat niana maigsoon wala gyud mo dayon maigsoon ang ilang negosyo, no? Adunay atong kita nga ang uban nagpa 20%, halos 40% na gyud maigsoon apan wa gyud mo dayon maigsoon na madto pa niabot kanila maigsoon ang dili maayo o madto pa sa kalibutan kini ang gaba nga gaabot sa tao maigsoon dili lang gyud magsaba, no? Yan pa na usahay
mao kana migsoon ang kadangatan migsoon sa mga tawo nga hilabihan raw sab migsoon mag paporsyento migsoon sa ilang kwarta. Labihan lang ilang hunahuna migsoon nga gadali sila nga migsoon nga madato gayud masapian gid. Hallelujah. Praise God. Apan mato pa migsoon dinhi nga kung dili Hinuon diya sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayan gyud sa tanang mga butang. Ang Dios lamang migsoon magahatag kanato sa madagayaon gyud sa tanang mga butang. Bisan pa migsoon dili kita dato nga apan kung ang Dios migsoon mao'y atong gisaligan, siya migsoon makahatag kanato migsoon sa madagayaon gyud sa tanang mga butang. So maghatag siya migsoon og kanang igo lamang no nga atong kinahanglan. Sobra pa gani sa atong panginahanglan aron kita makahatag usab nini sa uban, makapaambit sa uban nga mga tawo. Mato pa kung dili Hinuon diya sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gyud sa tanang butang aron atong pagakalipayan. So sa diha migsoon nga ang Dios gyud mismo mo'y magahatag kanato migsoon sa kadagaya sa mga butang sa atong panginahanglan, diha kita migsoon magamalipayon. Apan kung ang kalibutan gani migsoon unsa ba nga paagi nga ang tawo makakwarta, ang uban migsoon mosulod na lang sa negosyo aron gusto nga mosapian pa gyud mo negosyo na lang migsoon og mga illegal. Ang uban karon migsoon negosyo og mga drugs. So aron lang gyud nga sila mo dato og samot mga igsoon. Ang uban na gani aduna na untay mga dagko nga posisyon migsoon diha sa atong gobyerno. Ang uban aduna nay mga tawo nga mga inila nga mga politiko. Apan unsa man migsoon mosulod pa gid sila niini migsoon kining matanga sa daotan nga og illegal nga negosyo kini ang pagpamaligya og drogas no, pagpamaligya og drugs aron lang mo samot pa sila kadato migsoon. Ug mao kana migsoon nga ang nahitabo migsoon ang daotan Hinuon ang sangputan migsoon sa mao nga mga buhat no. Madugay og sa madali migsoon kung ang buhat sa tao migsoon daotan illegal, so madakpan ra gid kini migsoon, mahibaluan ra gid kini migsoon sa kalahian. Basta nga kay mao kana migsoon ang pulong sa Dios nga walay tinabunan nga dili ukban migsoon paghibaluan no. Ang tanan nga mga gitago madayag gyud sumala sa pulong sa Dios. Basta nga di kinahanglan migsoon sa mga dato nga mahibalo sila migsoon unsaon nila pagbutang sa ilang paglaom, pagsalig nga dili nila ibutang migsoon mato pa sa walay kasiguruhan diha migsoon sa ilang mga bahandi. Kung dili Hinuon mato pa sila migsoon nagbutang migsoon sa ilang paglaom, sa ilang pagsalig diha lamang sa atong bugtong Dios migsoon nga nagahatag kanato sa madagayaon gyud sa tanang mga butang ug diha kita migsoon matud pa magakalipay no, diha kita magmalipayon. Bersikulo 18 padayon ta. Kinahanglan magbuhat sila maayo sa pagkadato sa mga maayong ginuhatan. So ang mga dato migsoon gituduan migsoon na kinahanglan magbuhat sila og maayo. So magbuhat sila og matarong. So kung dato ka man kinahanglan nga ang imong buhaton kana lamang ang mga matarong, dili ka magpasulabi, dili ka magpagarbo, dili ka manghinambong kay dato ka na, o dili usab nimo gamiton ang imong salapi aron sa dugang pa nga pagpadato pinaagi baka sa pagnegosyo og mga illegal. Sama niyan ang drugs no. Ug unya
ang imong pagkadato imong gamiton sa pagpanglupig sa ubang mga tao, no? Daghan mga dato may igsoon nga malupigon sila bisig ka tao tungod kay dato sila may igsoon. Ang mga kabus ila lamang lupigan, ang uban pang kuhaan nila og mga yuta, pang ilugan nila og mga yuta may igsoon, ipaagi nila diya sa balaod unsaon sa pagkamkam may igsoon sa mga kayutaan sa mga kabus. Ang uban may igsoon nga mga dato may igsoon mohimo og dili matarong, dili maayo sa mga tao, sa ilang isikatawo, pinaagi may igsoon sa pangngilad kanila may igsoon. Sa unsa man nga paagi, daghan ang ginahimo may igsoon sa mga dato nga pagpangilad may igsoon sa mga kabus. Ilarong nila may igsoon ang mga kabus pinaagi sa unsaon nga mabaligya sa mga kabus ang ilang mga kayutaan, ang ilang mga unsa ba ang ilang kabtangan nga pinaagi og lances may igsoon, pinaagi og limbong, no? Matupad may igsoon, hallelujah. Balikan nato 18. Kinahanglan managbuhat sila maayo. Ang buhaton may igsoon sa mga dato kinahanglan nga maayo gyud ang ilang buhaton. Dili dautan, no? Daghan buhat nga maayo nga pwede himuon sa dato. Sama sa uban may igsoon ang uban nga mga dato may igsoon naghimo sila og mga foundation aron sa pagtabang may igsoon sa mga kabus, no? Sa mga ilong nga mga kabataan. So mo kini may igsoon mga maayo nga mga buhat sa mga dato may igsoon. Aduna sila mga programa may igsoon sa pagtabang sa panginahanglan may igsoon diha may igsoon sa krisis o adunay mga kalamidad sama niining mga linog, mga bagyo nga sila may igsoon adunay paghimo og mga donation, no? Paghatag may igsoon, pagtabang may igsoon sa nanginahanglan labi na sa adunay mga krisis nga masinati sa mga tao. Matupad sa pagkadato sa mga maayong binuhatan o ang ilang pagkadato sa igsoon kinahanglan nga dato dili lamang kay dato sila may igsoon sa mga bahandi kundi nga dato usab sila sa maayong mga buhat. Kinahanglan nga makita usab nga dili lamang sila sapian o gikortahan sila kundi may igsoon nga dato usab sila may igsoon sa maayong binuhatan. Mao kini ang gikinahanglan usab may igsoon nga atong makita unta may igsoon, masabtan may igsoon sa mga dato nga mao kining angay ng pagabuhaton matupad sa pagka manginatagon o pagka paambiton. So kinahanglan may igsoon ang mga dato mahibalo may igsoon sa pagka maghatagon gyud, no? Dili man ingon may igsoon kung dato ka ipanghatag mo lang usab ang tanan mong mga kwarta o imong bahandi kun dili may igsoon nga ang pagka manghihatagon may igsoon madako o magamay may igsoon. Ang importante nga mahibalo ikaw panghatag sa uban. So ang uban nga mga dato may igsoon nganong dato gyud sila og maayo tungod kay dili na gid sila makahibalo may igsoon sa pagpanghatag may igsoon sa uban usab, no? Ug mato pa og pagka mapaambiton. So kinahanglan nga magpaambit ka may igsoon sa uban usab, no? Sa ubang mga katawhan. Sa daghan nga paagi may igsoon ikaw magkapaambit may igsoon. Pinaagi ka may igsoon sa unsa man nga mga pagpadagan may igsoon. Diha baka may igsoon makapaambit ka may igsoon pinaagi. Sama lagi sa atong naisgutan adunay paghimo may igsoon o paghatag og mga
donasyon o paghatag may igsoon, pagsuportar may igsoon diya sa pagtabang sa adunay mga kalamidad nga mahitabo, no? Bersikulo 19, sa ingon niini ginabutang nila alang sa ilang kaugalingon ang maayong patukuranan alang sa umaabot. Praise God, hallelujah. So sa diha may igsoon nga kini mo'y pagabuhaton sa mga dato o sa mga sapian may igsoon mato pa ilang gibutang ang ilang kaugalingon sa mga maayong patukuranan alang sa umaabot. So mo kini igsoon ang ilang pangandam may igsoon nga ang ilang kinabuhi na plastar nila may igsoon sa umaabot. Dili lamang kay dinhi lamang may igsoon ining kinabuhi atong hinumduman nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan temporaryo lamang may igsoon. Madato ka man o pobre may igsoon, kitang tanan mulabay lamang nining kalibutan, kitang tanan may igsoon mga matay, kitang tanan mawala may igsoon nining kalibutana. Apan kung ikaw usa ka dato, kung ang imong mga buhat may igsoon diha nimo gihimo may igsoon sa maayong pagpamuhat mato pa dato ka sa maayong ginuhatan pinaagi sa imong pagtabang sa uban, sa imong pagkamapaambiton may igsoon, sa imong pagsuporta sa uban usab nga mga katawhan sa mga kabus. So mato pa imong ginahimo may igsoon nga ang imong kaugalingon imong gibutang sa maayong patukuranan, imong naplastar may igsoon sa husto nga pundasyon ang imong kaugalingong kinabuhi, no? Ang imong pamilya, no? Ang imong panimalay ingon nga kamo may igsoon adunay mga bahandi may igsoon aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gyud nga kinabuhi. So aron mato pa may igsoon aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao gayud ang tinuod nga kinabuhi. So ang kinabuhi dayay may igsoon dinhi sa kalibutan may igsoon dili gid kini mao ang tinuod gayud, no? Kini temporaryo may igsoon lamang atong nahuptan sa atong pagpuyo karon niining kalibutana. Kining kalibutana matapos, kining nga kalibutan may igsoon mawala. Maingon man usab ang mga butang nga ani-ani ini kung unsa man ang atong nabatunan dinhi nining kalibutana may igsoon ato kanang biyaan. Kanang tanan usab mawala may igsoon. Atong mahibaluan nga matupad kining kalibutan naming igsoon gitagana sa Dios sa kalayo. Kining tanan may igsoon nga atong makita dinhi sa kalibutan pagasunugon may igsoon. Uban ni ana may igsoon ang tanan tang mga buhat dinhi sa kalibutan, ang mga butang nga atong gikalipayan, ang mga butang nga atong mahuptan may igsoon bisan daghan ka kita may igsoon og mga kabtangan, daghan ang atong mga balay, mga sakyanan, unsa man ang mga property nga naa kanato, daghan atong mga kayutaan, atong mga establisimento o doon na kita'y daghan mga tindahan, unsa pa may igsoon ang mga kabtangan nato nga atong nahuptan din sa kalibutan kining tanan may igsoon pagasunugon mawala may igsoon sa katapusan may igsoon. Busa gikinahanglan nga diha sa Dios diha may igsoon natukod ang atong kinabuhi. Diha nato may igsoon ang atong paglaom, ang atong pagsalig anaa sa Dios may igsoon nga naghatag kanato may igsoon sa mga butang nga madagayaon. Hallelujah. Diin diha may igsoon atong
masayran nga pag-abot unya may igsoon sa panahon nga matapos na ang kalibutan, mawala ang tanang mga butang ug kita nga mga tao mawala usab, nga sa luyo sa tanan may igsoon adunay saad ang Dios nga kinabuhing walay katapusan nga kita usab makabaton niya na may igsoon. Mao kana ang gikinahanglan may igsoon matud pa aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gyud nga kinabuhi. So mao kana may igsoon ang tinuod nga kinabuhi diha nato mabatunan sa aton Ginoong Hesukristo. Siya ang aton kinabuhi may igsoon. Matud pa may igsoon sa 1:26 kaysa kayigomon gid sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanang mosalig kanila malaglag kundi di makabaton sa kinabuhing dayon o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So diha sa atong pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang atong Dios, mao ang atong mangluluwas, ang atong manunubos, diha kita may igsoon makabaton kanyang kinabuhi nga tinuod gyud nga kinabuhi, kining kinabuhi nga walay katapusan. Ug nga dili kana may igsoon mapalit may igsoon sa mga bahandi nining kalibutana, no? Walay tao may igsoon nga makapalit sa kinabuhing dayon bisan unsa siya may igsoon kaadunahan, bisan unsa siya kasapian, dili niya mapalit may igsoon og pila ka milyon, bilyon may igsoon ang kinabuhing walay katapusan, kanang tinuod nga kinabuhi nga gikan sa Dios. Mabatunan lamang kana may igsoon diha sa atong pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya may igsoon ang atong kinabuhi. Hallelujah. Siya ang kinabuhing walay katapusan sa tanan nga mosalig kaniya. Usa nga gikinahanglan nato may igsoon masabtan labi na sa atong mga kaigsuonan usab nga mga dato nga mahibaluan nila may igsoon kung unsaon nila may igsoon paggamit may igsoon ang ilang mga bahandi diya sa ilang pagkadato. Matud pa pinaagi sa pagbuhat nila og maayo. 1 Timoteo 6:18 kinahanglan man nagbuhat sila maayo. So kinahanglan nga maayo gyud ang ilang pagabuhaton may igsoon. Kutob sa mga butang maayo. Sama sa pagtabang, pagpanghatag may igsoon, pagsuportar may igsoon sa mga maayo nga mga kalihukan alang sa kaayuhan sa komunidad, kaayuhan sa mga katawhan. So mao kana may igsoon ang gikinahanglan buhaton sa mga sapian sa mga dato. Matud pa sa pagkadato sa mga ayong binuhatan, kinahanglan nga dato usab sila may igsoon sa maayong mga binuhatan gyud, no? Dili lamang kay dato sila may igsoon sa kwarta o sa lapi kundi nga kinahanglan nga dato sila may igsoon sa mga maayong binuhatan. Kinahanglan nga dili lang kay daghan ang ilang kwarta kundi daghan usab ang ilang mga maayong binuhatan nga maoy makapaila kanila may igsoon nga sila diay gyud tinuod nga dato. Dili lamang kay dato sa salapi kundi dato may igsoon sa mga maayong buhat. Praise God, hallelujah. So mao usab may igsoon ang mga kabus usab may igsoon pwede kita nga madato sa mga maayong binuhatan may igsoon. Pwede usab kita nga madato may igsoon sa mga unsa man nga paagi may igsoon sa diya sa ato nga paggawi may igsoon, diya sa atong batasan, no? Sa atong kiniiya, no? Kay ang tao dili lamang kay mahimong dato may igsoon sa lapianon nga bahin kundi may igsoon pwede ang tao may igsoon madato may igsoon sa maayong kiniiya, sa maayong gawi may igsoon, sa maayong pamatasan. So kung maayo ka may igsoon og gawi, maayo ang imong batasan, maayo ka may igsoon makig
uban sa imong isig ka tawo. So maayo ka sa tanan, di lamang maison maayo ang usa ka tawo sa maayo kaniya maison. Mao kini maison sa atong panahon karon. Dili lamang kay ang usa ka dato maigsoon maayo lang sa pipila, no. Ang uban nga mga dato maayo lang sad maigsoon sila sa mga dato, no. Apan sa mga pobre dili na sila maayo. Ang mga pipila ka mga dato makabalo motabang maigsoon apan sa ilang kauban lusab nga mga dato. So dili sila makatabang sa mga pobre. So wala gyapon kwenta maigsoon ang mao nimo nga pagkadato kung maayo ka lang sa imong kauban nga dato usab. Labi kung dili ka na dato na wala nay motabang kanimo maigsoon. Kay ang imong gitabangan mao ra man sad tong mga dato. Nadabig ang mga dato nga imong higala, dili ka na tagdon kay dili ka na dato. Maayo nga kung dato ka, patas ang imong pagtagad sa mga tawo. Dili lamang sa mga dato usab kundi sa mga kabus. Kay kung dili ka na dato, ang mga kabus nimo nga isig ka tawo makahinumdum kanimo. Sila motabang usab kanimo kung unsa na ang imong kahimtang. Tungod kay ikaw nagatabang man kanila sa panahon nga dato ka pa. Atong hinumduman lagi maigsoon nga daghan ang mga dato maigsoon nga nahimong kabus sa wala lamang maigsoon ma bantay maigsoon tungod sa kulang sa pag-amping, kulang sa husto nga pagdumalang ilang mga kabtangan, ilang mga bahandi o ilang mga patigayon o negosyo, nahimo sila maigsoon nga kabus. O nga bulahan na lang kung moabot man galing ka na sa usa ka tawo maigsoon nga mahimo man gyud nga ang tawo mahimong kabus apan kung siya dato maigsoon sa iyang mga maayong buhat, dato siya maigsoon pinaagi sa iyang maayong binuhatan sa panghatag sa uban, unya pagka mapaambiton sa uban. So siya maigsoon dili kalimtan. Labaw sa tanan maigsoon ang Dios maigsoon mo'y magabalos sa matag usa maigsoon. Kung dili lamang ang mga dato maigsoon mo'y pagabasa lang sa Dios kung sila maghatagon o magpaambiton maigsoon, kung dili bisan pa gani ang mga kabus kita mga pobre maigsoon. Kung unsa man ang atong mga buhat bisan tuod dili kita dato sa bahandi sa salapi apan dato kita maigsoon sa mga maayong binuhatan, kita maghihatagon bisan dili ingon sabton maigsoon nga ang dato lang mo'y makapanghatag. Mahimong maghihatagon daghan mga kabus maigsoon nga mga maghihatagon usab, no. Atong makita maigsoon nga bisan taliwala nga naay mga tawo nga sila pobre apan kabalo gyud maigsoon manghatag sa uban, no, magpaambit sa uban. So kini maigsoon pagabalosan sa Dios maigsoon. Dili lamang dinhi sa kalibutan kundi labaw na unya maigsoon didto sa paghukom maigsoon. Matod pa pagagantihan sa Dios ang matag usa sumala sa nabuhat. So unsa ang atong mabuhat maigsoon, adunay balos ang Dios kanato maigsoon. Kung kita nagabuhat sa mga maayong mga binuhatan, diya sa pagkamaghihatagon, diya sa pagkamapaambiton maigsoon, kay mao kana maigsoon usab ang mga buhat nga maoy paghalad sa Dios, no, pinaagi sa atong pagkamanghihatagon. Mabasa ka na maigsoon nato sa Hebrehanon atong basahon sa makadiyot. Kung unsa ang pag halad usab diya maigsoon sa Ginoo, kini ang buhat maigsoon sa pagka manghihatagon
Ato pa may ison din sa Hebrehanon. Hebrehanon Hebrehanon Kapitulo 13, versikulo 16. Ugayaw ninyo paghikalimti ang pagbuhat ug maayo, ug ang pagkamagihatagon, kay ang maong mga halad makapahimuot sa Dios. So klaro man igsoon. Mato pa, ayaw ninyo paghikalimti ang pagbuhat ug maayo. So kini ang pagbuhat nato og maayo diay may igsoon. Bisan unsa man nga atong mga buhat nga maayo, pagbuhat nato mga maayo sa atong isig katawo, sa atong isig kaingon, ug mato pa og ang pagkamagihatagon, kay ang maong mga halad makapahimuot sa Dios. So mao kini may igsoon. Ang usad ikadato may igsoon, ang mga dato nga maghingatagon sa Dios may igsoon. Hallelujah. Maghingatagon may igsoon sa ilang isig katawo. Mao kini may igsoon ang halad sa Dios usab may igsoon. O nga malipay ang Dios niining maong nga mga halad. Hallelujah. Ang pag manghingatagon usab. So mao man usab may igsoon ang mga katawhan nga mga kabus usab paliwala nga bisan tuod kabus may igsoon kita may igsoon sa material nga mga butang, dili kita makapanghatag may igsoon sama-sama hatag sa mga dato. Apan pinaagi may igsoon sa atong pagkamagihatagon usab kung unsa man ang anaa kanato may igsoon paghatag og pinaagi may igsoon sa pagpaambit usab sa unsay anaa kanato may igsoon sa atong makaya sa atong isig katawo, kana may igsoon ginadawat sa Dios ingon nga halad, o nga malipay ang Dios may igsoon sa pag tan-aw kanato nga kita may igsoon nagabuhat nga anang mga buhat nga mga maayong buhat. Praise God. Hallelujah. Daligon ang Dios may igsoon siya mga pulong hinaot ang matag usa may igsoon na panalangin sa mga pulong sa Ginoo karon nga atong tunan usab ang mahitungod may igsoon sa tambag may igsoon ni Apostol Pablo. Pinaagi sa iyang pagsugo kang Timoteo sa mga dato may igsoon nga mahitungod sa mga dato nga niining kalibutan na kinahanglan sila may igsoon dili magapitaas sa ilang kaugalingon o dili sila magabutang may igsoon sa ilang paglaom, dili nila ibutang ilang pagsalig matud pa sa mga walay kasiguruhan nga bahandi kung unsa man ang anaa kanila, kundili hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayan gyud sa tanang butang aron nga atong pagkakalipayan. Hinuon may igsoon ang mga dato gitudloan may igsoon nga sila magabutang may igsoon sa Dios sa ilang paglaom, sa ilang pagsalig sa Dios lamang may igsoon nga nagahatag kanato sa madagayaon gyud sa tanang mga butang. Kaya ang Dios may igsoon nagahatag kanato sa tanan mga butang diha may igsoon sa kadagaya ug matud pa aron atong pagkalipayan. So diha lamang kita may igsoon malipay sa diha may igsoon nga ang mga butang nga atong nabatunan, ang mga butang nga anaa kanato hinatag sa Dios nga diin may igsoon siya ang tag-iyas tanang mga butang o sa diha may igsoon nga siya maghatag kanato niini tag sa may igsoon diha kita may igsoon kalipay may igsoon. Hallelujah. Malipayon kita may igsoon kung ang mga butang nga atong nabatunan may igsoon hatag sa Dios. Daligon na Dios may igsoon ang Dios magapanalangin sa matag usa kanato may igsoon sa atong pagtuon usab siya mga pulong hinaot nga padayon kita may igsoon magatuon sa mga pulong pinaagi may igsoon sa atong pagtuon sa mga pulong sa Dios. Magadugang may igsoon ang atong kahibalo nga espirituhanon o kaalam nga langitnon
ug nga kini usab magahatag kanato kadasig kalig-on sa atong padayon nga pagtuo. Pagpangalagad kini samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalagan ng Dios ang Dios magapalayng kanatong tanan ug daghang salamat.